Go. Ingon ni ini, makita nato sa palibot. Kung sa matag saka nato atong aninawon, maanindot, ma-appreciate nato ang palibot sa carrying capacity. Pero kung atong sutaon, nakita nato ang nagkadaiyang mga basura na ay mga malata, na ay dili pod malata. Ingon ani ang nahitabo sa dili pag-amping sa atong kinaiyahan, ilabi na si Apo Amtutong. Gani aduna natay mga kaubanan ini gikan sa Department of Education nga sila si Ma'am Abiliar, si Ma'am Idilio ug uban pa nga mga kauban niini nga mi-appeal sa pagsaulog o pagbuhat sa post-evaluation sa Pulumulok Water District. Dili lamang kini nga area ang aduna pay mga basura. Atong sutaon sa matag kilid ni ining carrying capacity. Gani atong ipaabot sa atong pamunuan, sa atong panggamahanan. Nga unta, kitang tanan magtambayayong aron sa pag-amping ni ini, sa dili pagbilin sa mga basura sa itaas ni Apo Amtutong. Ada pa din sa kilid atong makita ang mga basura.